and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? No. Get off me, Phoebe. Get off me! Ayaw kong pagkapyot sa kong liog. Sa pa! Maabtan ta ni Abi. Well, mawagin akong tuyo. Nga maagtan ta niya. Brad si Abigail. Dali siya makasabot. I know nga may nasabtan na siya sa mga lihok na tungduha. And to confirm sa iya mga pagduda, gusto kong maabtan ta niyang duha nga gisapa ko nimo. While we're kissing. Cherry. How could you do it to me? I am a woman. I'm sorry. Pero magkipugos ko ni mo. You think magkapugong ka na ako? Huh? Mubalik paghihapon ko sa pagsabak nimo until maabtan ta ni Abi ug mahibaw siya nga ako ka. Makapila ta na ba kasultihi? Nga wa ka makapanag-iyan ako, ha? Di ka ba makasabot? O di lang yung ka gustong sabot? Dili ka pa sa makasabot? Pila ka tuig ko nagpaabot nga mo abot kinihigayon na Jeric. Nga makita ti kapag usab. Og nagasaan ako sa kong kaugalingon. Makita talang kapag balik, never again nga buhian pati ka. You're desperate. Indeed. Di na ko trip ang babae nga desperada. Then sultihi ko. Kung usay angay na ko buhaton. Stay away from me! Muli angin mo buhaton. Ay, sorry. Tauran jud ko. Napay talaga ko palit og soft drinks kay basin og ganahan mo. Bugnaw na nindaan. Pero may dabog kong ice. Basig mas ganahan mo nga parisan pag yun og ice. Hey, ngano mo, oy. May nahitabo samtang uwa ko? Oh, what? Okay. Abi, salamat kayo sa imong pag-uban ako kaganina. I had a good time. Na-enjoy ko uban ka. O salamat sab sa imong griparar karon. Pero I really need to go. May kalit-kalit lang na tawagi ka ni Lola. Nga naman, may nahitabo pa? No. Wow. It's about the company. Okay. Sige, di sa mahimong pugnan ta ka. Salamat sa lahat, Jeric. Nalingaw sad ko. Really? Nalingaw ka ba na ako? Oo, nalingaw ko. Excuse me. Dili kay kapo lang ang nag-uban sa pagpanuri ganina no. Ni uban ba ako ninyo? Buot bang ipasabot nga uban ang gapon ko nimo sa sunod higayon nga agdahon ti kag panuroy. Sige, kung wa lang ko'y buhaton, ha? Thank you. Shit. May pakis pa sa kamot. Thank you, really. But I have to go. Mubalik ko. Sige. Amping. I will. Febs, kadihit lang ha. Magkwas ako sa baso para ani... No need. I also have to go na. Buyers. Hoy, Feby! Hinay, oy! Mahukay na sagdan! Kinigimbayan na, oy. Klaro, kita ayo ko makagusto. Ladlaran, gyud. I'm really coming back, Abigail. Oh, shit. Karon ba kusukan mo bati og ingon ini nga excitement sukada. Kanang mag-look forward ko, magkita may pag-usaba. Oh, shit. Bago pa lang gani ming nagbuwag pero gusto na kong mabalik. Wait! Oh,
Ningon ba kung makasakay ka? Oops, sorry. Pero nakasakay naman ko. So, sige na lang. Larga na. Asa ko ni mo, dad, Unsa? Kung asa ka paingon at usap ko. Pero, much better kung dadong ko ni mo sa langit. Kay malipay ka, ug malipay sab ko. So, at tatas sa langit. Kung di ka gusto makanaog unta ka, paghilom Phoebe. Kay bisan ang imong tingog, di ko gusto makadungog. Akong ako, ganahan ka. Dili ko kinalang malito. Muago lang ko. Shut up, please. Okay, mahilom ko. Pero mind you, wa ko maanad nga maghilom ko. Mahilom ra ko kung matog. Pero kung magmata gani ko, unya mo hilong gani ko, may laing kipuhat ang akong kamot. What do you think you're doing? What do you think? Phoebe, stop it! Ayaw abli ang zipper sa kong kasulis! Oops! Abli na! Ay, sayop di ay. Unahon di ang bakos tuod, no? Stop! I said stop! Ouch! Kasakit sa kong una pa ko. Oh, why did you do that? Ouch! Kanaog, Unsa? matod ko kanaog. No! No. Dili ko. Kung di ka mag-behave, mas maayo pang mo kanaog ka na yung akong sakyanan, Phoebe. Kaya bisag mag-usap pa ka diha, di ko madani mo. Kay si Abby ang gusto na kong makauban, Phoebe, ug dili ikaw. Nagsabot ka? Let me hear you say yes. No! No? Down. Dili ka? Sige. Gusto rin kang alsahon pati ka? Ha? Dali. Ay! No! Dili ko! Ayaw kong alsahan! No! Okay. Sige na. Mag-behave na ko. Ayaw ko pa ka nauga. Good. Now we're talking. Diyan maguta. Kabugnawa yung sinihan. Kabugnawa. We have ours. Bitugnaw ka din ha. You struck with a Murag, vengeance nagkurog ang isang ka. fury that this world has never witnessed. Gusto gaya, Kapsol. Mutants, stand away. We will use this poison Kapos ba? Yakap. We shall go to Alcatraz. Nonsense. Kibaw na ko. Dili akong gakos sa mo. Aray! Kaksa! Nothing can stop us. Tuglaw-dilaw. Then? Okay na. Ano? Sige na ko anong bigay ka ito mo. Ayaw ko kipitan pa doon niya. Jean? Ang miagbay siya na ako. Kana? Okay na ka? Ako ba'y? Di ko okay. Napaka-popcorn diya. Aron, mas malingaw ko ba'y? I didn't come here Hurot to naman fight mo you, ganina, di ba? smart boy. Di naman ni tanaw og sini mo ha, bay? Kung bira naman ni mo ha? Ikaw may naghurot sa tanang pagkaon nga gida na to din hiron? Lingaw-lingaw mo rin ba'y? Samtang nagtanaw og sini. Uy! Noon sa ka? Alo, dago ka kaguntian. Ano mo na? Abay, alo, nakitisyo diya. Uy! Anong damog tissue, abay? Na ako, pero wet. Kena, wet. Kena, gwana, mas main na. Ambi, kagawas yun na. Wait. Here. Salamat. Share sa kubay.
Da, resulta na laging kaulit. I'm so happy. Ah? Nalipay ka din? Happy ko nga gikauban ta ka. Happy ko nga ingon inita ka closer sa usap. How I wish we will always be this close, Andy. Din. Andy, Ano? will you be mine? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!